Ang nawala nga karniro. Lucas Kapitulo 15 versikulo 1-7. Daghang mga maniningil og buhis og uban pa nga mga tawo nga giila nga makasasala ang miduol kang Hesus aron sa pagpaminaw sa iyang mga pagpanudlo. Nagbagulbol ang mga Pariseyo ug ang mga magtutudlo sa kasuguan. Nag-ingon sila, kining tohana nagdawat sa mga makasasala, ug nakiguban kanila sa pagpangaon. Busa gisultihan sila ni Hesus sa mga sambingay. Mingon siya, pananglitan, may tawo nga may isa kagatos ka karniro. Nawala ang osa, karon, sa may iyang buhaton. Siyempre biyaan gayud una niya ang 99 sa sabsabanan ug pangitaon niya ang nawala hangtod nga makita kini. Kon makita na niya malipay gayud siya ug song-ayan niya kini Pauli. Pag-abot niya sa ilang balay panawgon dayon niya ang iyang mga amigo ug mga silingan ug muingon, dali kamu, maglipay kita, kay nakita ko na ang akong karniro nga nawala. Anya mingon si Hesus, sama usab ni ana didto sa langit. Mas dako ang kalipay tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsel kaysa 99 nga mga matarong nga dili na kinahanglan nga maghinulsel.